Simbio, Ruben Eclis, my God. Kini ang ipakita ka na kung ninyo karon mo ni kung ika 100 na nga videos nga upload ako sa YouTube. Mo ni siya ang kuan ako sa kuan. Isa ni siya sa kamatong ipakita na ko nga charging ba nga kahoy. Mo ni siya sila ng yuta. No. Mo kini siya ni charge niya. Oh. Manin kalimutan na basta makukilang ka. Pero depende ra lagi po kung ihatag si mo makuha din mo. Pero kung dili nimo maihatag, di jud po nimo makuha. Mo ni ka 100 na karon nga video so sibo usab sa 100 nga barangays diri sa Dinagat Islands nga gikompos sa tulo o pito ka lungsod. Gikan sa Cagyanao, Dinagat, San Jose, Basilisa, Libho, Tubahon ug Loreto. Muni siya karon. Kaniadtong panahon atong 1979 daghan kayo mga tao nga nangared diri sulod sa Dinagat Islands tungod atong gikonsa ng Skylab nga laboratory sa mga scientists nga dito sa taas kawanangan nga na-outbalance ba nga mahulugay diri unta sa Pilipinas. Apan nahulog yung kato siya ato 1979. Apan ning kaso wala siya nakapinsala tungod kay ang upat kay sinas kalibutan nga si Divine Master Benedict Senior, Master King of all Kings, Master Bimboray Jr., Divine Grand Master Masmadon Ikil Reverse. Sila una ato nagkontrol sa tibok kalibutan para dili may tabo ubangan sa upat ka hari nga si Dr. Estobar, Captain Capulgio Rick, si General General si Divine Master Benedict Senior. Mao kana nahitabo nga wala to na dayon kay ilang slice to siya ang kuan Skylab gipino-pino nila atong panahon na ang uban kasagaran na dito sa kuan man to siya god platinum kasagaran na to nahulog dito sa dagat apan adunay pipila ka buk nga nakakuha gyud tong platinum nga gi-slice na ginagmay nilang mo to nga wala nakapinsala sa Pilipinas kay gi-slice kato siya o kini sang North Pole ug South Pole nga palad na lang ginapugong ini niya sa akong Master King of all Kings, Master Bimboray, kaban sa New World Television. Kay once nga matunaw na ka ng mga blocky nga yelo dito sa North Pole ug South Pole, mabalik na sa buglunop ang tibok kalibutan. Kay kana rin nagpugong sa tubig dito, ngayon nagkontrol para dili malunop o balik ang tibok kalibutan. Kining kalibutan na daghan man kay tag istorya, daghan kay diskusyon sa tibok kalibutan. Malik itong basihan lagi kaniadto bisan pag ang kalibutan punon pa sa pulong apan ang kalibutan kulang pa butangan sa pulong kahilabi ang kadaghan sa pulong nga mogawa sa tumbaba. Kada isa na to kanya-kanya tawag misyon, kanya-kanya tawag presentasyon. Mabit akong balikon jud. Balik-balikon jud ako na masabtan jud ninyo. Ang tinuring nga katawan sa Dios makasaysay sa Dios. Ngayang Dios makasaysay sa kagalingon, makasaysay sa kalibutan ni gipuin ug makasaysay sa kalibutan ngayang nahimutangan sa mga rikanako gisaysay na kong history gikan kaniadto ug hangtod karon mo nang kamo na mismo mo judge o depende na ninyo either mo tuo mo sa kwa o dili nga naman kanya-kanya ta katungod mo na akong ipakita kaninyo klase mo ni siya nga akong gikilkid mo ni siya isa sa chargeable pa nga kahoy mo ni siyang kabanane kini siya kini mo ni sila ang gimix na kaya ako nang gi-upgrade kini siya kun ni i-connect nimo inana nimo imong palad ma-receive jud nimo nga na energy nga mosulod sa malawas mo provide tungod ini nga kahoy mo na kalibutan na ako isa jud ko sa tawag scientist kay nga naman gidiscover nako gituki jud nako ang mga sulod og mga miracle ba mga imposible ning kalibutan na. Akong gitoki kay nga naman sayang makayo ang panahon nga niya ta diri tapos wala di tayo nakatunan. Useless ra kayo nang daga nato nga di pa kataw tagbalik sa kalibutan pero wala empty. Kung na kay nakatunan na sa gikan na po sa tawa wala gyud pinada. Kaya mo nakatunan
Di man jud po totally imuha. Di ka naman po sa tao. Sa bagay, kanya-kanya malagi tawag. Kwan, research. No. Ya, dyan siya nature, dyan yung babaw. No. Dugay na ni sa nga panahon nga gipusan sa mga laboratory. Ako rin ipagawas karon ninyo. Para makita ninyo ang mga kwan. Kini siya all around siya nga dipinsa, nabiruan di pumatambal. Panumbalik. Muna siya ni kalibutan na kanya-kanya mataw. O kinisab siya nga bato. Kauban ni siya sa pagkon sa una sa kwan ba? Arka bitaw ni Noah. No. Clean siya kananan nimo kinis. Dagan po siya dala ng batuhan. Pero ang pinaka-importante yung dala kaya nang nasa tong utok, ug nasa tong lawas na butang. Kaya ang tinuri katawan sa Dios sinilyuhan ug tinimbrihan. Mo na kyo ibalik na tong timbre mao yun isang timbre. Him om ti. Ang tinuri katawan sa Dios sinilyuhan ug pinatikan. Mo na siyang patik katong gi-discuss na nako nga rosaryo. Mo to siyang patik nga gihatag sa raton ning kalibutan. Kaya wala lang nagtudlo sa kinabuhi yung wala katapusan. Butong akong Diyos lamang si Divine Master si Master King of all Kings, Master Member Jr. Divine Grand Master, Master Madonna, Cure the Verse ng kalibutana. Basta kita, kanya-kanya man tawag destinasyon, kanya-kanya tawag misyon. Basta ako, igulan sad ko ni present unsa di ay ning kalibutan karon atong gipuin og ang kalibutan nga tinumutan karon ato nga lawas. Kay karon June 6 naman karon 2020. Pataas nga pataas ang pizza o ang tuig. Ang pangutana ang ato nakatunan, pataas ba nga pataas o maurag gyapon? Mo na siya ning kalibutan na kada isa nato lain-lain tag misyon, lain-lain tag sugo. Kay daghan man yung Dios. Kay kuan ko na siya 58 guna ka prinsipe, kauban ni Jesus Christ. O 59 bisab kalawas ang Ginoong Diyos Divine Master directly Senior. Master King of all Kings, Master Member your Divine Grand Master, Master Madonna Cure the Verse. Kada lugar adunay Dios, mo na kita laom ni presensya di Dios. Ang Dios bisan asa diri sa kalibutan. Mo na siya ning kalibutan karon nga atong gipuin ug atong nahimutangan. Ang pinakadako nga templo kung balikan nato kaniadto sa panahon nga giguba ang templo. Pagpatukod sulod sa tulo ka adlaw natingan na kay kato naghimo sa templo nagkadayan ng lingwahe ang ilang pinulong di na sila magsinabtanay. Kay kaniadto isa ra jud ka istorya, isa ra kadayalik. Apan tugos kadang espiritu nga naglibot sa tibuok kalibutan. Kay wala man sa identity, wala man sa timailhan, mabito na halos kada misyon laylahig o ang language nga atong gigamit tungod ka na sa gahom sa Dios. Nga gibutangan ni timailhan ba, mabitaw na nay suraan, nay taas, nay nubo, nay dato, nay pobre, kabos o wadunahan, malaksot o gambungan. Mo na siya maanyag o gisuraan. Kaya nga naman, para sa Semana Santa, magtiayon Semana Santa o Biyernes Santo. Wala na sabti sa kadaghanan. Si Semana Santa babae o Biyernes Santo lalaki kada siya nagmix na siya nag-ipon, nagigunita. Hanto karon tradisyonal na bali nga gikon sa mga tao nga sa kaagi ni Jesus Christ nga karon inyo na karon gikatubang na personal. Makita na kuno sa FB, makita usab kuno sa YouTube. Katuhuan na, berkatuhuan marag dili. Sabagay imposible. Pero inyohan ang katungod. Pero kung nakatimaan mo, sayang po kaninyong Bible, gibasa-basa ninyong Bible, wa gini sabti. Si Jesus mo gisaligan sa tanang kahom sa Dios. Makakubita ako gisaligan, mabitang daghang gipakita na kaninyo. Gisay-say na ko ang istorya. Kilisod kay na imangkon nga Dios, sila kuno si Jesus apan apangutana. Kaya ba nila say-say? Unsa migimo ni sa sadpan kaniadto na nambal. Nag-studio siya, nanudlo siya. Karon ang samang gimo karon na nambal usab. Nag-discuss ko, nagpasabot ko sa tanang katawan, material, spiritual, bininyagan o bunyag. Nirespeto ko kay tanan, nililang din kalibutan na puros ka na siya kikonsagrahan sa Diyos mo na nabuhi ng kalibutan na. Nakaginhawa ta, pinagisangin espiritu. Espiritu, tungkol sa espiritu, nakaginhawa kita. Ana kita tubig, espiritu gyapon kana nga atong giinom.
yan ang kalibutan na king espiritu muagas siya po na siya budalo iya po na siya sa atong lawas. Komparasyon ka na tanan unsay makita anto sa kalibutan nasab ka sa tanan diri sa atong material nga lawas. Yan daga na karon para masabtan ninyo nga kini dito lawas hilabihan nato kabililon kani siya o ampingan din nato na material nga lawas ka isa ra jud kani siya. Once nga mawala kini wala na kini pagbalik hantod sa kanturan. Busa ako nini ka 100 na ko nga videos nga pakita kaninyo wala ako nakulang na halos tanan balik-balik na kanina ko pagsaysay nga na kaninyo. Ang pinaka-importante sa tanan na kay na discover sa kalibutan ng gipuyan ug ang kalibutan nga nimutangan karon ni mga material nga lawas. Kay sayang kayo ang yung material nga lawas mawala sama saso. Nabito to isa ka tawo jud nga gusto siya magamhanan ba. Moto siya nga ampo jud siya sa balite. Sos karon nadugay ning kawas ning agta nga siaw, giina si sa agta. Gusto jud ka nga magamanan ka nga di ka makita sa mataw. Siya mao jud ang gipangandin ako sa taas nga panahon. Mo to ningon tong agta nga siaw po kayo. Uli sa inyo ha. Katong tanang agabot sa inyo magubukas ka. Kanang abo ninyo dito, abo sa inyohang kuan abuhan. Mo to'y haplas tan tibok nimo lawas. Di jud ka makita. Sa tinaw lagi. Aw di siya dagan di siya dito kay Bundo Santo man to. So sa karon pagkuan dito, excited guys siya, hubukas din siya. Haplas ni siyang bukton, tinuod niya buktuan na niya nakita. Sa wala nga bukton, hantod nga nalingaw mo siya pas siya haplas Dios. So karon kay nahurutan man ang abo ang iyang kinatao kay wa man ni naplas eh. Mga matiwan ni butang sa abo so karon naglakaw na siya sa karsada ingon, "Hay, utin!" Karon mataw matiya kay utin mga ang utin karon nilutaw sa angin. More ni tabo sa kuan ba, excited kaayo wala ni nakuha ang tamang formula. Mabitan kasagag uban nag-studio sa nitabo nalisuan nga naman. Gipugos nila ang pulong ayaw pugsa nga pasudlo nimo si utok kun dili pas pabutan niyo nga ang pulong kusa nga mosulod si utok para dili malisuan. Ang uban sad na kuno matuoy-tuway. Okay man ang tuoy-tuway apan oras kung kamo mamatay luoy kay mo kay ang maluwas ang tuoy-tuway dili kamo kay nga naman inyo masing sakripisyuhan. Kay sa taas nga panahon sila dili makalakaw kay gikuha ang manituoy-tuway. Obserbaran ninyo ang tawo na tuoy-tuway walay tuoy-tuway makalakaw ba. Ganon bantugan mo karon sa material kay nga naman tungod sa tuway-tuway yung gigamit. Pero once nga kamo nga matay mo, dili gyud kamo maluwas. Ang maluwas ang tag-iya sa tuway-tuway nga inyong giserbisyuhan ug yung gyampuan. Hindi gamit na pamughuan di Maria. Ning kalibutan na. Pero sa bagay daghan man gusto gahom. Pero ang pinakanindot nga gahom sa tiyan tamo isara ang pagkamaayo nimong tao nga makahibalo ka mo kasabot ka si mo si katawo nga makatabang ka sa tao nang inanglan. Kini ako mga gihimo karon mingon magmahal, barato ra ni sa tinuray lang di jo ko mahal. Kay sa gidugayon sa proseso sa papangalap nako, daghang ka mga imposible nga akong na-discover nakuha. Gi-offer ganin ako ninyo, gi-discuss ganin ako diri sa inyo ang formula sa akong mga kahoy. Dili na sinyo mahal kay ang pinakamahal sa tibok kalibutan ang atong kinabuhi, kay atong kinabuhi di si mapalit apan. Kung kamo mag-studio madiscover kabayan kung unsa ang naa sa inyong lawas, pwede na ang inyong kinabuhi dili ninyo laman. Ang Ginoong Diyos Hesus Kristo nga ilang isa sa prinsipe sa Ginoong Diyos Divine Master Benedict Senior, Master King of all Kings, Master Bimburay Junior, Divine Grand Master, Master Bimadonic Universe, ning kalibutana. Kada isa na to kanya-kanya taog sugo, kanya-kanya taog misyon. Kung mulakaw ka, ang imong itikang wala og tuo. Ang isa ang wala nga kamot imong ikumpas sa tuo. Ug ang tuo nga kamot imong ikumpas sa wala nga tiil. Mare bantayan na jud nga nigamit jud ka sa negatibo positive. Ang uban dili mo to og cross. Kitang tanan mintras buhi pa tan kalibutanan nagdalayo ta og cross kay atong dili ta man kapuyog balay kun dili man porma og cross. Bisan ang saon ninyo kung walay cross ang balay, dili jud ka makahimo og balay. Bisan payag man lang di ka makahimo og payag nga walay cross. Daghang tagbantayanan, daghang tag-istudyohanan diri sa kalibutan nga atong ipuyon o kalibutan nga timutangan. Ang kinabuhi nato hilabihan ta kaswerte kay nga naman kita nga mga material karon atong espiritu gibutang kita sa material, wala kita gibutang sa lamok, wala kita gibutang sa kahoy, sa sagbot, sa mga hayop, sa mga isda o sa mga insekto nga nikanat diri sa tibok kalibutan. Kay nga naman swerte ta apan nagagad ka na sa atong binuhatan apan karon nga material kung ikaw mawala wala nila kay pagbalik. Kay kato mga makasalaan na jud nga mga tawo kanadto wala na sila tagimati mismo gani lamok wala na sila gipasulod tungod sa grabe nilang sala nga nahimo diri sa kalibutan. Naa diri sa kuan kan sa una gi piriso na Divine Master Benedict Senior
Ilabi kadang buhangin kana mga bugoy jud kana siya mga dili ingon nato. Pero once nga kana pakawala na may pinakalisod kay magwala na yun na siya. Kani atong panahon diri sa Dinagat Islands. Ilabihan diri ka delikado kay kun manluwa gani ka diri malisuan ka. Kun manghihi ka malisuan ka bisan asa ka mapasagad ka. Matong uban kani ato madidala ito sila silupin ato sila manluwa. Pamanghi sila ato sa CR kay nga naman hilabing kadaghan dili ingon nato nga diri apang gi-control ka to ni Divine Master Robin indireksyon kay nga naman wa naman sa may mga tao kay halos mga buang naman ng mga tao. Unsa pa may iyang intrigo siya nga mahan. Mao ni karna naka-intrigo jud siya kay na libarog naman karon ng Robinian International nga gani daghang mga tao pud nga kaniadto nito o apan tungod kay gipaundam ang run up mo na hinungdan nga wa na sila mito kay di man sila ka kwarta na malagi ron nga asosasyon. Nagtago man tungod sa mo impact o revolusyon mao kanang nitambok karon sa kapunungan. Dayon pagkabat ato mo tong ipakita na marid pwede na marid diri klase mga figura gikan sa gagmay hantos pinakadagko. Pero gi-control ka to has wala na to ipakita. Kaya nga naman lahat may division ang mga dili ingon nato. Pero sila may pinakauna nila lang kay kita jud ang pinakaulahing gimugna sa Dios diri sa kalibutan. Nga og ang Dios usab nakig-uban nga usab mari kanato. Unsa may pinakadako o pinakakusgan ang mga babae nga naman Santissima ngalang naglalaki, di ba? O babae, pangalan babae. Santa Cruz, pangalan ng lalaki o pangalan ng babae? Mananggiti, pangalan ng lalaki o pangalan ng babae? Ngano gitawag magmananggiti nga lalaki manunta? Dapat manunggito. Pero dili mananggiti. Unya, ang mga hoyay gitawag nila gabasiro. Ug sa istorya pa sa amigo, luoy kay mi mga gabasiro. Kaya naman, zero, kung di ko nagagabasiro jud. Ngano jud ko gitawag gabasiro? Manggabasin nilang kununta. Pero ang saan nga nandiyo ko ni zero, kung di ko magagabasiro jud. Muna yung kalibutan na bantayan na nimo ang zero. Kaya ang zero, dis ang nagsugod ang kalibutan. Nagsugod ang kalibutan sa wala pa. Adesir, nahimo na ang zero. Ang zero mo ni siya, kalibutan. Diri na siya mo na pinuyan sa mga tao. Pero sa wala pa, nagsugod jud ang kalibutan sa wala pa. Sa wala paghimo sa Dios ang langit ug yuta, sa dito pa siya nagpuyo siyang gahom. O paghimo na niya kay bubbles pa bali gikan sa tubig naghimo siya bubbles. Gikan sa bubbles dito nasugod tong lumot ngadto gitubuan itong gamay nga sagbot ato ni bato hamtong nga nakadaghan kay kana mga sagbot mga kahoy kana mga layaan na mga nagabok mo kay nahimong yuta hilabihan kataas ang proseso o historya sa kalibutan nga itong gipuyon atong nimbutan karon tong alas mabitaw kanang yuta nabiruan usab kasi ang tambal sa tong kagalingon nga lawas kun inyo kanang diskubrihon kung makabantay ka mo ning kalibutan na ako concerned lang sa bako sa akong isika tao diri sa kalibutan nga gipuyan ug akong himbutangan kaya nga naman ang atong lawas balikon ko isa ra jud kini atong lawas once nga mawala kini atong material nga lawas wala na jud kini pagbalik hantud sa kanturan apan kun imong mabantayan nga mapix na jud nimo kung kinsa ka kaniadto kinsa ka karon o kinsa ka sumabot ug nakairan na jud ka sa tanan pwede na ang imong dili na hinulawan ikaw na jud magbuot hangtod ka sa kutob ang Panginoon o matugkad na nimo kung kinsa ka ngano gipakatawo ka pagbalik ni kalibutan o sa tumong tuyo sa Dios ngano gitagaan ka pa naghigay jud og tsansa ning kalibutan na balikon ko kitang tanan puro kita mga estudyante tungod kay kita mga estudyante man kitang tanan ning kalibutan mingo jud atong teachers okay class finish or not finish please pass your paper ako may problema na ako kay nakapasa naman jud ko sa PBME o nakapasa na usab ako sa Robinian International wala may problema na akong gi-terminate na ako kay nga naman pasado naman ko mo siguro gi-terminate na ako nila kay nakapas naman gud ko kamo ang pangutana nakapas na mo unsa po kayong ipasa no mo na nang kalibutan na at least ako nagpasalamat jud ko nga bisan sa kadaghang gumunhap ani abot sa akong kinabuhi nibarog jud ko o nilaban sa kapunungan nga akong gipuyan ako nimbutan kay diri jud ko na tao sulod sa Dinagat Islands ang paraiso nga gihimo sa Ginoong Dios Divine Master Robin Idrex Master King of all Kings Master Bimboreg Divine Grand Master Madronicue the first ug ang tuburan nga walay silugdanan ug walay katapusan ning kalibutan na matag usa ka kanato ako manghinaot na lang sad ko nga dili ni ibaliwala karon kay kining tambal karon nga niya sa nikalat sa tibuok kalibutan kining sakit karon nga gitawag nila COVID o coronavirus mas napay mo abot nga mas lala pa na sakita
ako intact nakaredy na jud ko. Kadaghan na jud ang ipakita ninyo basta ako wa na jud nakulang. Apan makaduol na ako kanitong panahon mao say makaduol nga ngarikan ako karon nga panahon. Dagang salamat matag usa ngarikan nato. Manginaot ko sa tanang katawan binunyagan og walay bunyag makita o dili makita sa nailang departamento og division sa langit ug sa yuta. Ubas yung panilayan o Divine Master Bin Iding Master King of all Kings Master Bin Buray Divine Grand Master Master Madronik the first panalipdik tabangi kami nga kami makabarog nga buhi uban sa mga pamilya gini sunod ka parentihan karon ug hangtos kantor nga mo kinabuhi ay mga amo pinagsimpan konsagrahe kami matag karon og unya aban nga kami grasyan sa mga pananaw sa panagak sa mga negosyo o sa tanang buluhaton namo gabay kami nga walay makadaot nga kanam sa paglakaw bisan asa man kami kalibutan sa mga katulogon bisan asa panalbi protection dagang salamat panalangin ni kami sa panagbisin Divine Master Bin Master King of all Kings Master Bin Buray Ban Madron Ikyora Pers Santísima Bendición todos Diyos la gracias. Good morning everyone.